Malakias dos. Karon ani ay sugo alang kaninyong mga pari. Kinahanglan inyo akong pasidunggan kun dili kamo magpatalingog kanako o kun dili kamo magpasidungog kanako. Tunglohon ko kamo. Tunglohon ko ang mga butang nga inyong madawat alang sa inyong kabuhian. Gani gitunglok ko man ang kini kay wala ninyo tumana ang akong sugo. Kastiguhon ko ang inyong mga anak, ibagnos ko ang inyong naong sa tai sa mga mananap nga inyong gilhalad og ipanglabog ko kamo uban ini. Sa ingon nga paagi masayran ninyo nga gisugo ko kini kaninyo aron magpabilin nga malig-on ang akong kasabut uban sa mga pari nga kaliwat ni Levi matud sa Ginoo nga labing gamhanan. Sa akong kasabutan gisaaran ko sila kinabuhi og maayong kahimtang og gihatag ko kaning tanan aron ila akong tahoron tuod man ila akong gitahod og gikahadlukan. Gitudlo nila ang husto dili ang sayop. Nagkinabuhi sila uyon kanako, gibuhat nila ang matarong ug daghan silag gitabangan aron makapiya sa mga buhat nga daotan. Katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawan magpakisayod bahin sa akong kabubuton. Kay sila mao man ang mga sinugo sa Ginoong labing gamhanan. Apan kamo nga mga pari mibiya sa kamatuoran ang gitudlo ninyo nagtukmod hinuon sa kadaghanan sa pagbuhat o sayop. Gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo. Busa pa kaulawan ko kamo sa katawhan sa Israel tungod kay wala ninyo tumana ang akong kabubuton ug may pinalabi kamo sa inyong pagpanudlo. Nahitabo na